Hello mga bay, kumusta mong tanan? Kabalo ko nga gimingaw jud mo nako no. Duha jud ko kaadlaw wala ka video kay lagi perti na kong bisiha og nilabas sa mga trapo nga pang paslak nako sa prutahan. Dayon, perti pa na akong pambra sa mga carpet kaya sa mga carpet nga basa. Wala jud ko'y time mag video kay naay bantay. Dayon, og unsa ni nga ani og magkaon sad ko dinalian sad kay daghan ko mga gipang tuyok. So karon medyo gabiin ako nakasaka kay ni biyahe ang mungaan karon paingon sa nasod sa Ireland. Duha sila sa kuang alaga nga usa. So ang nabilin diri ang sunoy, ang tali ug ang piso na lang ang nabilin. Sila na lang tulo akong atimanan. Dayon mao to hubog-hubog pa ko karon kay wala ko'y pahulay no. So dagko na kayo nga i-box taw nato ha, pero padayon gihapon ta. Salamat kay inyong tanan. Og nag-ukay ko karon sa ato ang payag dinhi sa Facebook no nga hindi kabkab. Og akong nakitaan nga ato ang mensahe diri is 1% response rate na lang yod. Kay ngano pretty yung bisihan ako no, wa jud ko'y panahon mag-reply ninyo sa inyong mga mensahe diri sa ato ang payag. So kay 1% naman ni karon, maningkamot ko nga mabalik ni sa 100%. Kanus apa ka, so magpili ko karon og 20 kabuok nga mga uh, nag-send og mga message diri no, para replyan na lang tamo sa video og appeal na sad ni ang shout out para ninyo. So magsugod ta sa asa naman ko ani dapit. Sige, dire ko magsugod sa message pinaka ulahi gikan kang bay Noriasa Tukaw. Hello bay, salamat kaayo sa mga tanang nag-message diri no sa atong page nga Inday Kabkab. So bay Noriasa Tukaw, okay ra pud bayo kaayo taon ko bay kaloy sa Ginoo. Unsa ni baskog gyapon kaayo. Pero nanakit ang makalawas nga ipamaunglan. So ang akong hair karon ambot giunsa nako ni. Basta nagkuan-kuan lang kuan na ako lang gipang pitals-pitals diha kay nagkuda-kuda ko para sa ato ang fan sign. Unya na porma akong buhok bisag unsa lang akong ikuan diha, ibutang. So tanang naabutangan ako og tudlo ha. Mao ni akong na mga na shout out sa mga gamisis diri sa Indikabkab. Tudlo lang sa ang akong i-reply. Kay na. Okay. Sunod by Maria Paul Villantes Reyes. Upat na gyud kabuok ang imuhang mensahe diri atong basahon. Biya unsa man ang sulod sa imuhang mga sulat. Idol. Hello. Cebuano pud ko idol. Cebuano pud ko idol. Idol jud taka kaayo. Abroad pud ko gikan sa Lebanon. Bay Maria Paul Villantes Reyes. Daghan kaayong salamat bay. Nahala nasayod jud ka sa mga kahimtang nato mga FW dinhi sa Middle East no, kay nakaadto ka naman og Lebanon og nahinaot ko nga okay ang imuhang experience sa Lebanon no. So daghang kaayong salamat sa imong mensahe diri. Na time sa ako sa ni replyan og tudlo. Okay. Sunod, ikatulo. Akong schoolmate atong high school. Mate, si Randy Nietes nag-chat diri sa page no. Hi mate Randy Nietes. Nahala, wa ko nalimot nimo. Nga classmate pa ta, gani kay wa ka nalimot sab na ako pisot patayin ka ko sa una no. So matod pa niya, mate sikat na nimo oy, kaila pa kanako. O syempre kaila pa ko malimot sa mga classmates na akong nako intawan. Wa ko malimot sa mga batchmate nako, wala pa ko malimot basta makakita ko sa mga dagway. Pero ang uban nalimtan na nako ang mga ngalan no, pero pag makita nako ang mga dagway magahinumdum ra ko. So daghang kaayong salamat sa pag-message diri. Mate Randy Nietes. Dalang ko ana ni, dalang shout out na ni si Gigi. Ani si Gigi ika-upat na to no, Gigi Gumahad Santiago. Nag-message siya diri og hello.
Oh, hi pod kanimo bay Gigi Gumahad Santiago. Salamat kayo sa imong pag-hello diri sa ato ang payag no. So hala daghan pa jud kay mga messages no pangtan-aw nako. Dayon sige tara na send na ang kumagko. Bye Iris. Sini? Irish. Sini. Irisanat Awozro. On you gal. Hi te, hi te, pan-gyud ko nimo. Pinapanood ko lagi mga video mo. Okay ba, salamat kay bay, Iris Sanat. I was wrong on you gal. Matang naglisod ko og basa sa imong pangalan bay na mabusing ita. Sige, salamat kay sa imong pag-send diri sa mensahe. Og dawata nga ako ang tudlo para kanimo. Okay, Mary Grace. Kang Mary Grace. D. Inderes. Hello po, pag-greet din sa papa ko. Birthday niya sa 21. Celso Inderes Senior. Po, thank you. Advance happy birthday sa imong amahan by Mary Grace. D. Inderes. Dinhi ka nag-message. Okay, magani kay naabrihan ako. O sige, advance greetings na lang ni Mary Grace na nakuha na nako no na unsa ni nakudaka na nako ako anang gi-screenshot para i-check na lang nako ni kada adlaw ko mag-check sa akong screenshot kinsa to mga nagsaulog sila mga adlaw na tawhan. So hello kay bye Angeline, ikapila naman to nato ikaunom kay Angelina Pasco. Hi gahan jud kumitan-aw sa imuha nga magkaon kaday. Ganahan siguro ni nagkuan na bungi lang ni iyang gipad ba. Bye Angelina Pasco. Salamat kayo bay ha bisag mali-mali ang imuhang message diri nasabtan ra nako. Salamat kayo sa imong pag-message diri. Og salamat sab kayo nga nalingaw pud ka sa kuang kaon portion video. Salamat kayo with unsa ni mga suglanon man sa kinabuhi dili lang habhab no. So daghang salamat ba Angelina Pasco. Dinhi na punta sa kapila naman taan eh. Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikawalo na ta karon. Asa naman ta? Basta daghan kayong salamat sa mga nag-message diri no. Bye Jane Pahardo sa Biron. Hello nimo bye. Time sa abrihan na to ang imong mensahe. Unsa man imong mensahe diri? Hi, good eves. Kumusta po? Hello po nimo by Jane Pahardo sa Biron. Okay lang naman ko kaluoy sa Ginoo. Padayon gihapon nga nagigbisog, nalibasog alang sa maayong ugma sa kong mahal sa mga kinabuhi. Di ara bye. Asa naman to? Time sa alas 10:22. Ang takna din sa kagabihon kung sa basihan nato ang 24 oras 22 ang takna diri sa kagabihon. By Milagros Guzman, Colina, unsa man ni Purs naman tudlo ang imong mensahe bay. Hello na lang nimo bay Milagros Guzman Colina. Salamat kayo sa gabaha ni mga tudlo. Replyan puti ka og tudlo. Time sa isunod nato si Kunching Ubas. Atong abrihan ang iyahang kahon kung unsa iyahang gi padala nga mensahe nganhi kanako. Ay hindi kab joker kayo ka. Bahalag sige yaw-yaw. Basta sige sa kaon okay ra kayo. Sa alright. Okay, salamat kay bye Kunching Ubas imong mensahe diri. Malagi ipadala na agi na lang nato yaw-yaw ang usa ka kaldirong luto og duha ka salmong sudan kay wa na dala-dala naman tanang kinanana. So salamat kay sa imong mensahe diri bay ha Kunching Ubas. Gang sunod si Sugar Makwar. Tong abrihan ang mensahe ni Sugar Makwar. Hay bay Sugar Makwar. Imong mensahe diri nice. Ang primero nimong message, nice. Unsa man nga nice. Okay? Ay kaduha nimong mensahe, musta inday. Kaluoy sa Ginoo, okay ra kayo ko. Og salamat kaayo bisag naginusara ko karon ang
ika-13 nga adlaw nga ako rang usa. Kaluoy sa Ginoo, okay ra gihapon yung tawo, naka-survive pa. So mao to. Ako amang nag-chat man tong kauban na mo sa pika sa una nga katong kapatid nako. Gusto daw niya mobalik diri. So akong gingnan ang amo kung gusto ba madawat ba siya. So ang iyang gihimo kuan mo na niya gitawagan sa niya iyang mga igsuon kay dito maduwikan sa igsuon. So iya sing ina igsuon nga unsa man balik daw imuhang katabang sa una mo kuhaon nimo nya kay dili man. Pangutana sa niya ba si hospital lang pod sa ako ang amo dito sa iyang mga igsuon kung gipangutanan niya kung dawat pa bag otro karon kay dili man. So kung dili mo dawat yang nag-ingon sa kuang mungaan nga paghulat lang mamata si tatay kay kanang sayngan ani paghuwat og mata si tatay kay ako siyang ingnon kung musugot ba siya. So nisugot na sila. Ang problema karon kay wa pa man may reply ni si kapatid Jubel Montero. Kapatid, welcome ka diri sa amoa. Sayon naman mo trabaho diri, mga limpyo ra ka ug mamlansa ug manlaba. Tabangan sabdi ka sa pagpanglimpyo kay dako jud kay ning balaya. So dili lang jud dili nimo makaya kung ikaw kaya kaya gain ako. Kayag dinescarte kining koy lagi. So tinabangay lang kita. Giingnan ako kung amo sa katong kauban ako sa una. Dili man siya ganahan. Ningon man siya nga kaliwali. Di man siya ganahan. Mayra. Bye Hasmin Dilima Paraiso mayon tag mag-chat na ni siya in town kay wa na. Lisod kay sakit na akong mga panghijurang ipamaulan ako may basa ka kanaog manggod. Piting mga lagyo lakang lagi ni. Hi ate. Oy, hello sab nimo ba? Jasmine Dilima Paraiso. Ate, musta pag-greet niya ako sa akong mga auntie diha sa Norway og sa akong mga igagaw. Maghuwat ko sa imo next video makalingaw at ikab. Oh bye Hasmin Dilima Paraiso, wala man nimo gisulat ang pangalan sa imong mga auntie no. So kung magpag-greet mo ay kumpletuha lang taon ninyo para di ta mo pakusi. Di na ako pangkusion ninyo mga bugan no. Na mga mag-comment pag-greet ko sa akong papa. Kung siya kay ngalan sa iyang papa no, wa maging butangi unsa kang pitsahan ni magsaulog. Mabalaw pug kanang hunahunang. Hala naon siya wa man kumpletuhan niya. Naon siya ni di benta man nagnaay ani. Basta mag-comment mo kumpletuhan ninyo ha para di ta mo pangkusion. Para bisan pag di ko maka-reply automatic na naga-screenshots ako ang cellphone nga basta kumpleto lang inyong comment petsa og pangalan or kung pwede po butangan ninyo pictures nila picture kanang duol ha nga tinaw kay para ma-appeal pod nako sa kong editing. So bye, hello na lang sa imuhang mga auntie sa Norway. Hello sa mga auntie ni Jasmine Dilima Paraiso de sa Norway. Gipag-greet mo sa inyong pag-umangkon. Okay. Isunod na to si singan ani. Sana may oras karon no. So kuan na kay ko kanang singan ani. Asa naman to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Walo na lang no. So, hello kang Nor Jomdani. Salam. Matud pa niya salam daw. Salam sad nimo bay Nor Jomdani. Kumusta daw? Kumusta? Salamat kayo sa imuhang pangumusta bay Nor Jomdani. Okay ra taon ko kaluoy sa Ginoo. Salamat kay sa inyong mga pangumusta. Maayo pa mo kay mangumusta pa nako. Salamat kayo. Bye Amy. Duki Flores. Hello nimo bye og hi. Hi, salamat sa imong mensahe diri bye Amy Duki Flores. Nawata nga akong kumagko nga mo akong reply sa nimo. Kay para makabawi ta sa porsyento sa atong messages no. So gipaagi na lang nako og unsa ni og kaning video ang inyong mga messages dire. So dawata nga ako mga tudlo. So sa mga na replyan ako mga tudlo na shout out mo. Gikan yang GG Moreno intay kabkab usa jud ko malingaw sa imong mga video.
Pero na curious ko saon pag edit ka ng video nga mura magkiningkoy ba nya kana shortcut lang gali nga video nga makontinue ra pud nimo. From Gigi taga Cebu. Thanks sa reply and God bless diha imong work. Hello bye Gigi Moreno diha sa Cebu. Kaning pag kiningkoy nako bay pag download og Viva video bay na na diha kung mag-edit ka diha video nimong gusto nimong kiningkoy pinaspasay. Imuha lang siyang i-edit diha na manay speed. Pinduto lang nimo ng speed dayon. Nga ana siya diha basta i-follow lang na basta pag-install lang og Viva Video mo na kung sahay nga gamiton nga mag-edit sa akong mga video kung gusto na ko ipakingkoy nako kung kaugalingon. Bye Gigi Moreno, daghang salamat sa imong mensahe diri. Kang Darlene Sparks, hello nimo bye Darlene Sparks. Hi Inday, nag-view ko si mo mga video day nalingaw gyud si mo magkaon ka hihihi. Bye Darlene Sparks, salamat kaayo bye. Salamat kinalingaw ka sa akong mga kaon portion nga video. So dawata nga ako ang reply nimo nga kumagko Darlene Sparks. Hello kay Jonaline Pagaran Obando Corbera at ilan daghan kang RY nagkarara na tani. Hi po Jonaline Pagaran Obando Corbera ang name ko. Ay hello nimo ba Jonaline Pagaran Obando Corbera, salamat sa imuhang pag message diri sa imuhang matuod nga ngalan. Dawata nga ako ang kumagko nga may akong reply kanimo. So bye Iram Asirent, hello nimo bye Iram Asireth Ohor. Hi idol, tawa ako ng tawa sayo, galing mo magpatawa. Dili man bye nang kuandra ka nang ingani na jud ko. Nga bisag unsa la ko mauna-unaan sa kinabuhi. Dili pud masyaksab ko basta ko masyaksab ko nga uy kuan ba ato ka unsa naman to kung na istorya perting logawa man ato. Basta okay na replyan na ti kabay kapila naman ni ha. Dayon ugma po na pud ang uban. Kuan na nako unsa ni i-alternate lang nako sa YouTube dayon din na po sa Facebook sa mga messages alternate lang nako. So daghan kayong salamat. Pila naman to kabuk 20 na ba? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 kuwang pagduha mura man tag-ihap anig ulang. Hasta magbalit og ulang halang inihapay tagpila ka bukso sa kaputos. Gikan kang Rota Risinger ba ni bay? Risinger. Inday, I salute you idol. Oy, salamat kayo bay. Sa pagsaludo nako gabisag dili ko pulis nagsaludo mo sa kuha. Bitaw salamat kayo, dili wa pud ko nag-expect nga daghan di ang nagsaludo sa ako ano. Wala pud ko nag-expect nga daghan kay kong na-inspired nga mga tawo. So siguro bahi tungod lang pud na sa ako ang mga sugilanon sa kinabuhi no og sa ako ang pagka-positibo gyud nga bisan pa sa kadaghan sa mga problema sa mga balod nga mihampak sa akong dagway bantayi ang ilong nga hampak sa ako ang kinabuhi padayon gihapon ko sa pakigbiso palibasog kay nasayod ko nga wala gyud ko pasagdahi sa kahitasan nga bisan pa man sa kalisdanan nga iyang gipakatagamtam kanako di ako karon iya akong gitagahan og dako kayo nga oportunidad para magsangyaw kaninyo sa unsa kanindot ang kinabuhi og unsa kapait ang kinabuhi apan padayon gihapon sa pakigbisog og malig-on lang kanunay no kay kabalo ko dinhi sa kasing-kasing nga wala jud ko pasagdahi sa kahitasan. So kanunay lang kita mosampit kaniya. Mas maayo pa gani nga makig-istorya ta kaniya kanunay. So last, bye Tere Cledera. Hello nimo bye Tere. Tere ba ni o Tere? Musta na hindi kabkab? Oy okay ra kay ko salamat kaayo.
Malayo ka sira sikong og kinking pakibkib bidira gana. Unsa man imong mensahe wa man ko kasabot aning uban. Malayo ka sira sikong og kinking pakibkib bidira gana. Susu ambot lang ba unsa ni imong kuan. Wala ko kasabot ni imong mensahe karon no. So daghan kayong salamat. 20 na to ka buok ang akong ma-replyan ugma na pud ang uban. Oh, sige daw bi. Tagaan na tog chance nga mabasa ni. Inday, mapalit ko og liso sa Hagunoy. Basi og makaagi ka diri sa Manila oy day ito number ko. Kini ako Miranda Street, Anisita, Di Gracia, Barangay Hall Center, Signal Village, Taguig City. Ayaw kalimti. Na ba kay kuan matamnan diha bay? Ani Garcia sa Taguig. Inanglan man gud, sige mag-video ra ko ani ha. Morning Inday, di aman ako sa Taguig Manila, malipay man ako nimo mo tan-aw sa video. Kay gwapa man kahit daghan problema o syempre pagwapa gyapon tapos daghan problema ba. Antos lang kita sa atong pamilya, laban lang gyud og mag-pray sa atong Panginoong Hesus. Nabaskugon lang tayo kanunay. Okay bay, dahang salamat bay, halo-halo man Tagalog Bisaya ang message nato bay. Ingat ka dyan kay daghang kami nagmamahal sa imo. Salamat kayo Ani Garcia sa pagmamahal ninyong tanan. Inday mo palit o lagi. Hi Inday. Hi. Sige dara gasend siya og message, gwapa kayo siya Asa man ni? Di ara siya. Hi bye. Hello daw, hello. Hello. Salamat kayo sa imong mga mensahe diri og sa imong mga pasidaan nga mag-ingat ko. Sige pohon magkita ra ta sa Maynila, magi man gud diha mag-asikaso. Good PM po Admin Charlie kung may problema sa Vauci. Dito lang sa aking kaso na yan, Women's and Children's Desk po ako, matulungan ko po kayo. Wow, salamat kayo na sa nagtrabaho da ka diha sa Women's sige, sa bahin sa imuha, Vauci ni sa imuha no. So salamat kay Bay Ani Garcia sa imuhang offer sub. Sa mga gusto unsa ni? Sa mga naay problema sa Vauci, doo lang mo ni Ani Garcia. Wa man niya gibutang diri kung asa dapit ang iyahang kuan station. Tagig ni siya Barangay Hall Central, Signal Village, Taguig City. Dara bay Ani Garcia. Salamat kay sa imong napakagwapa kay diri nga kuan no, litrato. Basta mga Bisaya mga gwapa gid na. So, salamat kayo ninyong tanan mga bay. So din na lang kukutob. Sa mga gusto mo palit sa mga gusto mo palit sa ako agliso no. Sige, naalang ko'y gusto nga i-sure lang ninyo nga na makikita mo sa ako sa personal. Kay kung dili basin mas mahal pa ang ato ang pa-shipment fee sa liso. Ikaduha nga i-sure ninyo nga naamoy matamnan nga tambok nga yuta o bugnaw ang area. Like for example naa sa ilawom sa mga punuan, mga ingon mga bugnaw lang siya, bakit di siya pwede jud mainitan. So next time ako lang i-share sa inyo unsay mga benepisyo ani nga dahon no, sa kaning dahon nga permi nako gihabhab. Basta mo na to, basta kung gusto ninyo magpapalit sa ako kinahanglan nga sure mo nga makikita sa ako kay barato ra ni akong baligyan na lang ninyo ani 25 ra putos. Asa to akong napalit. Maambot to na ako nasuksok to akong napalit. 25 pesos ra. Girara man niya oy. 25 pesos na lang. May na lang na ba kay kuan ka ng singan ani. Dagdag income na ko pohon. Dayon apo ko mga plano pod nga mga gusto na ko himuon. Pag uli na ko kung gusto ninyo magpaabot sa inyong love, sa inyong mga mahal sa kinabuhi, willing kaayo ko nga himuon ko ninyong
taga-deliver dito, na may kasama pang mga unsa ni mga gusto ninyo nga iregalo sa ilaha. Og magsabot na lang ta, magkuan lang ta, magsayngan ani, mag-inbox lang muna ako sa ako ang personal account nga Joy daw ko, GHOY. Joy daw ko, times na nalimot ko sa kong FB account. GHOYDAO COH muna akong personal account, na akong usa ka personal account nga ligaya na iyakin. Antod karon wala pa gid nako maasikaso, na black town ko diha, wala pa nako mabili na pa yung mga kinahanglanon nga mga ipang pasa para unsa ni maabrihan ako pag utro. So mo to, bukod sa ako ang plano nga magtinda-tinda sa amuha, kay magpugod na lang ko ani, kay kapoy na kaayo ko. Magnegosyo na lang ko dito sa amuha, no? O hinaot nga sa ko mga plano nga mga extra jobs inyo ha kung masuportahan. Pinaagi ninyo ansa ni makakita ra ko og extra income dito sa among dapit. Mo lagi to, kung gusto niyo ipaabot ang regalo sa inyong mga mahal sa kinabuhi, sige, ako'y mo personal og hatod sa ilaha sa mga regalo. Ako po yung personal nga unsa inyong gusto, i-groceryhan ba ninyo, palitan ba ninyo og mga unsa diha, mga surprises ba, ako may magkuan dito dayon. Videohan ako sila, pampicturean ako sila, kay sama na ako sa KFW, per video ko nangandoy sa mga nga unta makita ko sa mga litrato, unta makita ko sa mga dagway nila dito. So mo na akong gibati nga kadaghanan sa itong mga FW naglisod jud ta og pangitag mga pamaagi nga unsa mingaw kay sa itong mga mahal sa kinabuhi. So mo na ang ako ang plano, no, sa maabot nga panahon nga magserbisyo, labi na gayud sa mga OFW sa inyo ang mga mahal sa kinabuhi. Basta magsabot-sabot na lang ta sa mga expenses, sa mga prices. Basta mo kuan ra kayo kanang usingan ani, barato ra kayo para ninyo mga OFW. Og kabalo ko nga dili man importante ang kuan ani, ang di man importante ang kwarta ani, importante ang kalipay nga atong mahatod dito sa atong mga mahal sa kinabuhi, og ang litrato, mga pictures ug mga video pod nga mobalik nato, mausad ang atong dublisad og triplisad ang kalipay nga atong bation. So daghang kaayong salamat na nga suportahan ko ninyo sa akong mga plano. Pohon kaloy-an tas Ginoo ani may lawas. Daghang salamat ng tanan, dinhi na lang kukuto. Bye bye.